Kapin sa 30 ka mga pamilya sa Diversion Road, Barangay Langob, aga girelocate sa Los Amigos Relocation Site. Human nga gihingpit na ang clearing operation sa gipahigayong road widening sa Department of Public Works and Highways 11. Matag apektado nga pamilya, adunay nadawat nga financial assistance gikan sa DPWH 11 depende sa gidakon sa ilang panimalay nga maigo sa clearing operation. Masakit man sa buot sa mga residente nga biyaan ang ilang Pinoy-anan sa old dam site apan kinahanglan nga mubakwid alang sa seguridad sa ilang pamilya tungod sa pagbardown sa yuta. Ikudaw-kudawan mi kay dagkong bato. Oh, karon mo hawa na lang mi diri. Nalos magkapiigan gamay ra kami tinulgan. Kay ang akong una murag diri gyud ba? Sayang gud. Nya saon man asa may atong palabihon ang kinabuhi o ang kanang simbako ug madisgrasya ta. Nga na nagpasalamat lang yapon kung ang gobyerno wala magpabaya sa mo. Gipaniguro ni Kapitan Esmeraldo Pamata sa Barangay Langob nga makabalhin na sa relocation site at mga residente sa mas daling panahon tungod kay adunay dakong bahin sa bakilid sa Diversion Road nga posibleng mudahili tungod sa nagpadayong widening sa DPWH. Pas magkakaroon karong adlaw ning kini mga tao diri wala na jud ni sila. Ang uban po diri nga pamilya katulad mga bana maghinahinay na sila guba. Kay kini dapit ta di Saira, ikuan man ni, i-rehab man po ni siya. So murag ila jud na itagak ng batuha daw. Kay mao mara magunay lisod. Kung di na natulong matagak, delikado mo kun mubigay niya mo tabok po pikas mahung po dito sa pangis may orange room. Gitutukan usab sa bagay personay sa City Social Services and Development Office abang evacuees aron maayudahan ang ilang psychological o emotional nga paginahanglan sa pugsanong pagbalhin kanila ngadto sa Los Amigos Relocation Site. Bali sir, kay amo ang gitan-aw nato kay ang purpose niya rescue man no for their safety. So ang amo jud gihupay jud namo sila, gihinahinay namo unsay outcome. Kay risky jud para sa ilaha kung mapabilin sa diri while ongoing ang project, delikado jud sila, prone jud sila sa landslide. So ang uban ni agree man pod, din ang uban nihikling pod sa ilang mga parente. Kay nakita man jud nila ang sitwasyon nga risky jud para jud sa ilaha. Gibutyag usab ni Dionisio Abude, hipi sa City Transport and Traffic Management Office nga magdepende ang ilang pagre-route sa bagya sakyanan kung kanus mahuman ang DPWH sa pagkabkab sa yuta nga nagdahili sa Diversion Road. Gikan diri karon sa Diversion Road, Barangay Langob, kasama mo sa balita kini inyong radyoman Dudong Rinlo Bosboga, Tatak Arimen. Tatak RMN.